I-assign ka ni God sa destination nga iyahang gi-prepare para sa imong life. Diri sa kalibutan na agi siya gi-prepare nga blessings, na siya gi-prepare nga promised land diri sa imuha sa kalibutan. Dili lang kay moadtog langit dito na to ma-experience ang blessings, ang abundant life, ang kalipay. Dili lang na sa langit nimo ma-experience kung diri pa lang sa kalibutan i-prioritize nimo si God. Kung i-prioritize nimo si God diri sa kalibutan, diri i-prioritize pod ka ni God. Ihatag pod niya sa imuha ang para sa imuha. So we don't need to worry. Dili ta mag-worry sa atong life kay tungod ang Ginoo nakabalo sa tanan kung kanus ana niya ihatag sa atong kinabuhi. Gusto ni God nga bisan naa ta diri sa kalibutan ma-experience nato ang iyahang pagkagamhanan, ang iyang pagkamilagroso. Gusto ni God ipa-experience sa ato diri sa kalibutan. That while we are here, while we are waiting for the Lord, gusto ni God nga ma-experience nato ang iyahang